Hi guys, may budto. So karon guys, nagluto ko og pancit canton. Kay gutom ko. Wala pa ko'y lunch. So ato siya sa paabuton nga maluto. Paresan ako og chicken nuggets. Walay rice. Wala ni siya. Kaya gigutom ko. Nindot niya mag-online class kay kung gutomon ka, mo adto lang ka sa kusina magluto. Makasave. Kay kung adto ka sa school layo. Kasog plating. Then kuya ko magasugatan nimo si Corona. Si Miss Corona. So, ato ibutang ang iyang sauce. Ato siya lutog apil para lami. Pancit canton og chicken nuggets. Wala siya rice. Balag tambok, basta busog. Sugot mo guys. Balag tambok, basta busog. Luto na itong pancit canton. Pagwa tag-oil. Ito siyang lutuan. Mag-init. Sardines guys. Chicken nuggets. Lunch. Four lang po. Yan, apila na itong squid bolo ha. Gahit ka ay ka-frozen. So, makeup kayo ta. First day na mo sa school, sa makeup na mo. Practice.
day makeup. Wala siyang mascara or false eyelashes. So, blush on lang siya, then liquid eyeliner, lipstick, blush on. Parang paano siya. Pero karon di gyapon nimo mag-makeup ka, dili man gyapon makita. Kay mask man ka, then facial. So, useless gyapon. Ano siya sa guys. So, among face-to-face nga class si kay once a week siya, then ang the rest ato niya is kanang online class. So, nindot po siya kay nara ka sa balay. Para safety pag ka sa imuhang kaugalingon. Lisod na magkasakit. Walang pera. Pambayad ng hospital. Kapit na maluto guys. Ato ang chicken nuggets. So, luto na ato ang kuan. Atong pancit canton o chicken nuggets. So, butang na to siya. Buttermilk. Mga unta guys. Itong lunch. Plus squid ball. Usara ni kapansit canton. Dili lang ta mag-rice.
Thanks for watching my video. Please follow and like my Facebook page, ang Probinsyanang Bisaya, and also like and subscribe. Please subscribe my YouTube channel, ang Probinsyanang Bisaya. Thank you. Hangtod sa sunod na akong video. Salamat.